Mayroon bang dahilan kung bakit inuna yung suspension ng LPG and kerosene? Kasi ang inaasahan ng publiko is diesel and gasoline. As usual, nagka-practice jud ko nga sabton gyud nako kung unsa ilaha asa gikan ang ilahang mga desisyon. This is me leading by example. Dapat praktison gyud ta na kay magamit man na sa to ang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Di ta mo judge dito. Ato sa sabton asa man gikan ngano iyam ni ginani ngano ina to. So karon akong gi-search kung unsay gipang buhat sa atong neighboring countries, Vietnam, Malaysia, Indonesia ug Thailand. Sa Vietnam, full tax suspension sila dito. Zero tax sa VAT, excise ug environmental tax. Ang Malaysia is tiered subsidies. Ang Indonesia, blanket subsidy. Government absorbs 30 to 40% of the cost. Ang Thailand is mixed support. Diesel price cap plus welfare card nga top-ups. Philippines, targeted ayuda plus karon nga bag-o nga news, gisuspendan nila excise tax sa kerosene ug LPG. That's about 3 point something, ingon ta lang 4 pesos. Unya kerosene ingon ta lang 6 pesos kay 5 point something man. Sa 11 kg, makasave kag 40 pesos. Suya na. Na LPG, mo take binag mga depende sa luto 2 to 3 months. Hindi, yatagang kas gobyerno 10 pesos per month. Asa magana? I'm a fair man and I know nga there's no free lunch kumbaga. So gi-search sad nako kung unsay exit strategy sa ubang nasod. Dili gyud na pwede magpataka rag hatag og kwarta, no? Kay negosyo ra magud gihapon na. Ang Vietnam, hantod June 30 ra na ang ilahang suspension sa zero tax. After that, i-increments na nila og balik ang mga tax. Malaysia, gihunong nila tong blanket subsidies. Pasabot, dili na tanan ang makakuha og cheap nga gasolina. Targeted eligibility na, depende na kung unsa nanay mga requirements. Kay ang mga dato dito or mga privilege, palit jud sa market price. Indonesia mo'y loading. Papak. Since dako kig savings ang Indonesia gumikan sa ilahang natural resources, daw sila tigom nga $24 billion. They are planning half of the budget para mo take sa branch sa ekonomiya karon. Kanang $12 billion moabot pa daw nag 10 months. 10 months champion nga palugit. Kay grabe limang kana naapay 10 months sila Trump dito nga mahunong. Arita sa Philippines. Tigbasa! As of now, targeted ayuda lagi sa mga jeepney drivers na roll out naman daw na. Ambot ang majority naka-feel ba ana nga step. Unya, recently mo na ang katong 4 pesos ug 6 pesos sa kerosene. Before ko muhatag sa logic sa DOF karon, akong gi-search kung unsay credit rating nato sa S&P Global. Ang pinakataas og rating is kaning Malaysia, upper investment grade na ning A-. Tapos ang next is Philippines ug Thailand, BBB+. Karon kasabot na ko nganong kita may pinakagamay og gibuhat, no? Kamo na decision ani maayo ba ni or di, igo lang ko nagbatyag kaninyo. Kung masuspend daw ang VAT ug ang excise tax, negative outlook na siya para sa S&P Global, no? Kaya ang mga animal di ay since 2026 positive outlook man ang ato ang grade nila, gi-project ka ni sila or nasa aran sa S&P Global nga i-upgrade ang credit rating into A. Mao de grabe yung pugong. Akong pangagpas mo na usa sa ipanghambog ni ikahuman siyang termino nga, ako may nakapa-A aning nasura, di man na imo hagikan ang excise tax, di man na nimo hagikan ang train law. Dong, the deficit stays low until 2027, i-upgrade daw ta. Mas makapangutang ta at lower interest rate. And tuod, let's be fair, as negosyo or as a nasod, maayo jud kay na ang credit rating nga mosaka. Yung mga foreign companies kay mas mo invest sa tuwa diri kung way malita. Karon i-prove pag yun nako nganong kani gyud ang ilang stance kay ngano pag March 25 ni ana si President. Are we going to do this? Are we going to do that? The best way I have to answer that question is nothing is off the table. We are looking at everything that we can do. And so whatever suggestion that has been brought to us, whatever idea that we have come up with, we are examining it very, very closely. Asa ka ana? Mo na nay best nila. Pasabot gipirmahan nato niya suspension sa excise tax kay para lang maapis
ang kalagot sa mga tao. Kay mo take pa man nag 15 days pirma sa presidente. Mo take pa nag 15 days para i-publish sa official gazette o sa mga public nga newspaper. After 15 days, pwede na niya pirmahan ang order nga i-implement na. Karon ayang gipirmahan LPG ra o kerosene. Ako pagsabot, they're just betting nga dragging this out basin pa day mawala na ning gira ini ka 2 weeks di na tamo pa sa paubos. Pertig na lang pugong karon. And arita sa logic nila, nganong di sa nila isuspend na excise sa gasolina o sa diesel. But before that, ako, ganahan na ta ako maglagot. Personal lang din ako nga observation na take it as a grain of salt. Pag Sunday, gilaag na mga bata sa mall, daga pa magtao. Ikatanaw na ako sa mga Jollibee, daga pa magtao. Tanaw na ako sa mga parks, dagan pa magtao. 7-Eleven, dagan pa magtao. So pasabot, wala pa ang real urgency. Pwede nga kaning mag-comment sa mga inani nga issue, invested lang jud kayo sa mga news, mo na nga murag mo prop up ang kalisod. Maglagod na jud ko nga lagod na jud ko og ako mismo makakita nako nga ang mga tao medyo wala na jud naghinugtanay ni jud bakos. Mabalik ta silang logic nganong di pa nila i-suspend ang gas o diesel. Ang gas daw, since ang diesel man gyud maoy fuel sa economy, middle class pababaw ra daw ang makabenepisyo. Which makes sense kay ngano. Nitan pobre versus dato. If ilang ikat ang 10 pesos per liter sa gasoline, based sa statistics, ang 50% nga consumer sa gasolina is the top 10% household. Pasabot kato na siyang mga na-pribileyo hantod middle class na sila yung mga sakyanan, mga SUV nga kusuki mo sup-sup og gasolina sa negosyo, mga sakyanan kanatanan. Kay let's say ang pobre na motor, makagasolina taga buwan og 1,000. Gamay ra kay siya subsidy. Which makes sense. Kaning diesel mo dire sila ga kisi-kisi kay mas dako ni og kita kaysa sa gasolina. Mo gini nagpadagan sa tong nasod. Ora nila pangatarungan nga mo bloat unya ang deficit sa nasod and then di na ta ma grade A, muubos ang ato ang credit rating, mas mo dako pag yun atong utang dag. In a business sense, mo make sense pero based sa neighboring countries, kita may way ayo. Ako, wako kasabot na kaya nilang utok bahin ani sa diesel. Sa gasolina, nakasabot ko. Kaya lagi ilang pangatarungan since ikasaka sa presyo, mudako sa ng bat, napag yung excise tax, nakita nila ato, ihapak ragyapon nila sa ubos. Mauna sad ni another problem. Ang IRR, Implementing Rules and Regulation. March 25, gipirmahan. 15 days nga publication. Na gahapon, pwede na mo pirma sa special order. Ingon ta lang na pirmahan gahapon not only LPG kundi diesel o gasoline. Pa na IRR. Nga ningon sila nga final signatory na pud. Pero kanang final signatory wa dili na fix nga date kanus apa na siya kay klarohon pa man nila unsaon nila pag-implement. Problema ba na to ang implementasyon. Ini ka gawas anang implementing rules and regulation sakto kinas papel. Ang problema unsaon na sa nasa actual. Sudla na sa nag-corruption diha. Sudla na sa nagweklaron kay igsuon ni kuan, igsuon ni ato, kaila ni kuan, kaila ni kuato. Perting bunuga na sa middle class. I'm sure kung muhatag sila og order aning gasolina o diesel, targeted ayuda ra sad na. Muhatag na sila subsidy para farmers, pero ang mga farmers pa lang daan sa wala pa ning gubat, wa na puno nagsindikato. Nanay manu dito mga dagko adto dito kumprahon dito sa pinakaubos unya sila mo yung mamaligya diri sa babaw. May garantiya nga ikahatag nimo sa farmers mabati gyapon na sa mga tao kay naa naman daan ang korupsyon dito. Salig lang gini ang sistema nga kaning middle class dili prone to violence, no? Yes, dagang kig dibil-dibil ani nga class pero modula ba? Kamao sa dula mao ni roll. Ay unsaon ko ni pagbuak lang. Dili jud ingon ba nga tibig basay. Ang dakong pangutana unsam say mabuhat na to og magkuyog tang tanan unya mao ra gyapon ang sistema, no? Dapat charter change usa. Usbon sa gyud ang tibok sistema.